kay magpa-video daw siya ng nag-abod siyang mga manok. Akong lola ngayang mga manok. Happy birthday, ma. Salamat. Happy birthday niya karong September 1. So dili man ni kauli. Amo siyang palitan og cake, lechon manok, palitan siyang gatas og 500 na cash. Malipay, nalipay ka, ma? Lipay. Happy. Ngayang binuhing manok ato nangihawon, ha? Yaw, ang ko. Oh, muli ni ko ni siya ni ko. Lain na mo Syria. Ayo kay wala namatay. Mani akong lola Kunsing. Tinanggang lola na mo. Pila na edad mo, ma? 86. 86 years old. 1985? Aw. 1935. Singan ani tubog, mo ni tubog. Kay numdum yan ni sauna kanang himuon og truck. Tubog. Daghan kayo bunga. Nangalata naman ito. Na mong dragon fruit. Daghan na ni bunga karon na siya daghang mga buwak. Yang gikatayan kay avocado. Mana mong balay. Luyo ra mi sa simbahan. Balay-balay sa mong lula. Eh, dili man ganahan mo ipon. Ari. Gusto siya maglain o iyaha. Na, adin day ko sa kuan. Kanang, naami, kanding, nami mga bibi Hello mga babies. Manok. Then, baby. Naami dansa. Sabi kayo. Ay, sabaaman mo. Gipakaon naman mo. Sabaaman mo kaayo. Itlog na, mahagbong na. Ano namatay? Nangitlog siya. Bao. Ano namatay siya? Maihaw din na. Naluya. Isa ni mama manok? Gakit ko ang kaber. Naluya ang kaber. Nangitlog Naluya man siya. Ay, ipatiwasan ni Ida. Wala, nangitlog ba ya siya? Malagi Gidungoy ni. Naluya man ka. Wa man lagi pud. Naluya man ka chicken. Ay, pag-ihaw na nila rin. Naluya man ka bibi. Iyaw, naka-itlog si Sayang itlog isa ka buok. Hoy. Mama, mama, Bernie. Ano man ka? Namatay man ka. Luya, oy. Luya, magkamanok. Nasa man ka diha? Dali. Dali. Hoy. Eve. Dali na Eve.
Dali, be. Dali, dali. Asa si Adam? Ha? Asa si Adam, bibi? Asa si Adam, bibi? Bibi, asa si Adam? Asa man imong Kuya Adam? Nabuling na ko. Nabuling na ko, lablab. Nabuling na ko, lablab. Hala, luya man to. Naamoy sudan unya, tiwasan to gihaw. Nagkredit ba naman ako? Pagbilang ko. Lagi, kana sigurong init niya mo kalit og uwan. Daghan kay buwak among dragon fruit. Dami kay ni tanawon og bunga na gid ni. Ya mahinog na bitaw. Saging tinanom ni sa akong lola. Ano mong chapel. Sundot pa ni Papa. Daghana na kay bunga sa lubi, oy. Hi, Billy Pat. Kumusta, Billy Pat? Wala pa may anak. Nasaan eh? Manok. Chuk, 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 chuk.